Hashtag Dear MOR Believe. Yun na ba kay believe sa imong kaugalingon? Ga-trust ba ka sa imong kakayahan? Kay sikat medyo kulang. Siyempre, caring ang iyang partner, pero naka-timing yun siya partner nga di po gusto nga mo encourage o mo grow sikat. Gusto niya diya lang sikat. Ay, kabala ka ako, ay alaga ni mo. Ganun lang. Kinsa nakarelate diya, tawag around 0995-335-2093. Pwede mo tawag karon mga migs o mo share sa inyong gamay nga experience about ana. Pareha kang emantisoy ka ganina nga niingon nga ayang asawa gyud daw ang medyo dili ang babae nga murag dili ka balo pa sa una og luto. Kapoy man si emantisoy so gitry niya patuon, i-try niya hatag og mga gamay nga mga leksyon, nag-take note pod. And then didto dayon naitabo nga nakakaon gyud si emantisoy og lamian nga inon-on. O kabulo na mo unsay nahitabo dayon. Ay! Kakilig naman. Master Pops, kana nga case kung love nimo siya dapat ang trust na Japon og respect sa unsay desisyon sa matag usa. Paki-play dayon ko Master Pops, run to you. Hashtag Dear MOR Believe. Shout out lang ko kang John Nicole Talibong, salamat. Master Pops Master Pop naagi gyapon kuna ako gibuhat tanan pero lagi apoy klaro ang girl wala siya baruganan man nawadan kog salig Master Pop. Ubanan di ay ni from Bugo Galanog-lanog ang Dear MOR dani. Thank you. Unsa ang pagbuhat sa inyong keyword para makatawag ta sa inyong station? Tawag lang ka madam 0995 kana imong giteksan madam sir. Ha? 0995-335-2093. Samtang gabasa pa ko dani sa ilang mga answer. Hashtag MOR Believe. Kailangan pa rin siya subukan. Sundin ang kanyang pangarap para sa kanyang sarili. Si Ethel di ay ni greet din ko kang Carl og tanan akong classmate. Tanan na nato ni sa Facebook ni. Hashtag Dear MOR Believe. Okay. So sige, dani na to sa kwan. Sa tawag kid say gusto mo share anang experience. Hello, may gabi. Hello, good evening. Hello. Good evening, Brad. Say pangalan? Si Marjun. Marge, hinay sa imong MOR or palayo, Marge. Kay mo echo gid siya, Marge. Sige. Palayo kog hinay sa radyo. Kana. Palayo hinay og kuan. Kinsay namina day sa radyo? Hello. Ha? Kinsay namina dia sa radyo? Ako ang igagaw. Imigagaw. Pahinay lang, ipaduol lang siya sa radyo para. Marjun, pila edad? 25. Sige. Asa man ani mong kuan nakarelate ka, Marge? Ansa? Nakarelate ba ka sa atong salig-salig sa kaugalingon? Partner nga walay salig, karelate ka asa ka nga part ato? Ako tong partner nga wala gisaligan sa uyab. Naapog kay kuan, naapog kay struggle di ay sa imong kaugalingon nga medyo dagan ka kuan, doubt sa imong self? Wala man, wala. Pero para sa imuha kanang
faithful kay ka, wa kay gibuhat nga dautan, pero ang imong partner lahi ang gihuna-huna. Ay, lahi man ni nga salig atong gistoryahan di ay. Kani man ning salig nga kakayahan ba? Nagsalig ba siya sa imo nga makaya nimo ug makamit nimo imong mga dreams? Kana mo na nga salig. Oo, kanang doubtful siya ba nga kanang di nako makaya kay nagtuo siguro siya nga kanang murag iya kung di underestimate. Kay unsa man day ang sitwasyon bi katong na-underestimate jud kaniya? Kaya adtong nag-apply ko og trabaho. Ayun kay naman ko interview adto. Ingon man din siya nga kanang ayun lang adto kay nagwa jud yung puruhan nga madawat ka. So dapat instead nga iya ko i-cheer up kay para maning kamot ko adto pa lang wala na ko giganahan. Pero ako na wala pa na ako gi-mind iyang gingon. So niadto ko sa interview yun sa first kay okay man so na padulong ko sa stage 2. Mo ang exam pagkaman sa exam kay tuloy-tuloy naman to pagkaman sa exam nag final interview na dayon so wala siya na-shock sa pagkabayo nga nidayon ko niya dawat ko adto on the spot. And then wala mo nagstorya about ato or naunsa man siya? Ako sa gignan nga nalain ko itong pag-ingon niya nga kanang di ko niya ipadto kay murag kay ni para niya di ko madawat. Ako gid sa gignan nga kanang magsalig sa ako kay wala may paingnan pud nga kay para sa ako magkami naman yun kay naman yung duwa so dapat sinuportahay na lang unta. Ingon din siya nga kanang nag-sorry po siya kaya wala siya na daw puno sa ako. So, monto. Ningon siya nga di na siya magkuan o nag-usab ba siya sa iyang mga... Sugod adto, ako maging na-approve sa iyang kanang... Nag-usab na siya? Nga mali gid siya sa iyang mga decision. So, sugod adto, okay na dayon suportado din ko niya hangtod karon. Unsa imong kuan, unsa imong na-learn ana? So akong na-learn is kanang dili ka mag-underestimate sa isa ka tao kung ang kana sa nga tao porsigido nga makuha kung unsa ihang gusto makamit ato na lang suportahan dili kay atong hatagan o negativity nga sila mo adto nga dili nila i-pursue. Instead, help and encourage them. Katong kanta nga you bring out the best in me, dapat mao to, di ba? Oo, mo gid na. Mo gid na maka-encourage dapat ang inyong partner. Dapat pinabangay dili kay maghatag o negatibo. Magpabugat na inoon. Oo, sakto. May. Salamat. Unsa imong maingon sa kuan kaning kang Kat nga istorya pud ni Kat? Sa tingin nimo isa na gitong problema sa iyang boyfriend or dapat bulagan na niya ang boyfriend kay di na inon siya maka confidence sa sarili with a heart? Akong maingon. Unsa kay solution ato, Brad? Ako kuan dapat niya storya niya ang boyfriend niya dili may kinang mag-negatibo pero kung dili man gid madala makaya siyang uyab di nganong magpabiling man nga inana ang sinabuhi kung di na makalipay di na malipayon ang ilang pag-uban. Pero love pagyapon na, Brad. Gugma gyapon ang ingana, Brad. Kanang bisag wala na kay salig nga kuan pagyapon. Namang guy uban nga kanang example ikaw achiever na kay ka nga uyab kay kanilang sa murag kuan ba
iyahang ego kung baga nga agay nalabuan ko sa kong uyab mas dako siya sweldo inana dapat kanang may insecure dili mag-insecure sa isa't isa instead magtinabangay kay para magyapon na sa ilaha dapat no kay say mawala taan ang part kanang imbis na malipay ang tata para sa tong uyab nga nagingana na siya ma-insecure na yun tanga agay kung bulagan ko ani dato na kay ni sistan na nagyugay ko na ni gani nanadayan self-pity na dayan mo gid na dayan mo lay nang rason nga mangitaglain kay nagselos naman kung dili yun mangitaglain kanang magpabibi dayan kanang may na din bisag way sala ngitag bikil ba nga marag pangitay sa kuan bi sige na lang kag trabaho dayon sa ligid daw kay sweldo ana ba ana gid dili gid na mapadulong himuon na iglesia na imong naandan dako nimo tama salamat Brad salamat Marjon sa imong i-request o i-greet diha kinsa man sige mo greet lang ko sa igagaw nga gikan sa Manila si Eric nga nagpahulay dinhi sa amo ang balay abi na ko sa unsa asa nagpahulay wala po nagpahulay lang dili kay ingon nga nagpahulay sa dayon isi direk pasalubong sa pa wala na imong uyab day si Joy og si Rona Caramillo sa daw igagaw nang regards kang nang regards si Muha hoy easy salamat kay sa inyong pagpamina dias ug sa imong pag-share ha okay thank you pwede ko mag-request pwede unsa man unsa nga salida kuan lang kanang kanta sa Ben and Ben sa man nga kanta ni kanang katang isip sikat nila nga kanta nga Tagalog sa ganun na katang isip kana katang isip sige no problem I will play that later on thank you so much salamat ba punto okay to experience gyapon to niya agad medyo nawala sa ligi ang girlfriend and ilang nahatagan og solusyon di ba naman gina siya naman gina yung mga nga conflict pero mahatagan gina og solusyon labi mag-adjust ang mga tao and then tama to i-forgive og ang usapod nagpaubos nga sorry kaayo ana di ba mo say sorry gyapon ka I'm sure masayop gyud gyapon kag ingon ano na yung times nga abi nimo mao na gyud to pag ana trip man ko pride dayon ipaubos ang pride paubos basta Poppy greet lang ko sa tanan taga Endophil Agri Gold nga namina tanan sila ni Dindo Botyong Roger og si Tidoy. Salamat Master Poppy, love you too. Ang nagpasibya Roger. I love you rin Roger na. Sige, tawag once again. Dani sa 0995-335-2093. Katong mga nakakapadi ha. Yeah, good Ibs from 0100. Okay. Sige, bakante ang linya. Hello, may gabi. Good evening. Hello. Good evening. Hello, na tao di ha? Palit kog mantika. Kinsa ni? Si Dosa. Kinsa? Si Gerpak. Jerpax? Oo. Jerpax, pila imida Jerpax? 29. 29. Nakay experience ani Jerpax kanang ikaw ang giwarag salig or ikaw ang walay salig sa iyong partner nga makamit nila iyang mga dreams, sa iyang kakayahan? O naka-experience naman ko na. Ikaw ang kaming duha jud ang kuan.
experience yun. Lagi ba ikaw ang nawadag salig? Siya gid. Siya ang dili gatuo nga kaya nimo. Oo. Unsa day ang iyang dili gatuoan? Pagbuhi niya. Kanang sa inyong family na. Unsa may kuan di ay mga duda niya? Yung sa dili pa may kuan niya, duda siya nga. Kaya ba na ko mabuhi? Ato magtuo nga karon abot niya ani nga buhi iday ni. Gaka-insultuhan day ka sa una di ay. Oo. Unsa iya? Yan sa kanang mura siya og nga siya pagduda gyud nga dili dito. Lagi unsa iya ang mga giingon nga piling nimo katong time rag sakit yung kayo yung giingon bay? Kuan. Lagi dangon daw niya mong pag-uban kay puno lagi daw mo pagkabuhi. Unsa man na siya naghilak siya na nasuko siya na pagstorya? Oo, kay dali naman siya ka tandog niya ang gasin dali naghilak na bay. Kumbaga murag gikapoy siya andan niyon siya unsa man ning kinabuhian ni ana siya? Oo, kay sa una di ko ga bali-bali siya iya. Okay. So unsa ra day inyong kaminyoon ay hara day kung magtagbo na. Murag kana. Kung magngit-ngit na ay hara din ka mugunit og mo slide na pud dayon ang uban nga mga kailangan mo slide og mo dikit dia. Kanya pero pag wala para abri sa suga pag ana mo ra dead man na din kay ana. Katawa ra ko katawa. Bitaw. So, ana ni medyo na dili kay nimo kakapansin in a way unsa nga pa nga mamagi. Or basta sa premier pa di mo na makuan mo balaan na makaya ba dili. Lagi ba pero yung ganina nga sa una man gud di ako na siya gakuanon gapansinon unsa ba? Hindi kay sa murag wala ra to. Dayon. Karon murag amo nga kuan ba nga makaya ide na mo dai basta pag sacrifice lang yun. Unsa yung mga gi-sacrifice nimo? Kaya ako siya hindi kuan nga kuan tarong ako gisingi kuan ba ma-realize yun nga makaya na ko. Nagigiyon sa nimo og kaya una nga step nga imong gibuhat. Pagbuhi niya. Lagi unsa nga pamaagi like nag-start ka og negosyo unsa man na nagtrabaho ka sa nga trabaho na sa kuan ano ba? Isang sa trabaho, dugay o numero igas trabaho gamay. Unsa nga gamay? No income ro 200 ana ba? Unsa na siya nga trabaho? Construction and then sa pila ka years na? Mga 5 years, 6 years na. 5 years, walay makaya sideline ana. Wala po. Di ba contractual naman yung ana? Oo, depende sa imong kuan, foreman. So sabay-sabay ka foreman and then kuaon ka niya permi. Oo, dayon. Undang ko rin ko, ibalhin din ko advertising. And then dito dahil marag ni taas, sweldo. Medyo nagi marag nito taas gilang sahod sa. Buro si Mrs. ato nga time. Nanay anak. Lima na ko mga anak. Daw bi karon unsa naman ka karon gikan sa construction hantod karon unsa naman ka karon? Promoted na. Murag nga siya makita nga murag medyo arang-arang gyud. Kinsa may nakatabang sa imo aning mga paningkamot ni. So kumbaga feeling nimo sa imo nang kaugalingon nga pagbilieve sa imong self wala nakatabang lugar si Mrs. Murag nakutugpad sa mga tao dayon kamot ko nga abot pa ni nga mga panarbaho. Nakastorya ba mo ana ni Mrs. nga kanang i-encourage mo go sa ay pud ay sige luya ana nagnamoy. Oo, pero naman ako nasa kuan nga pantay ako nan ko nimo ako suportahan niya pun ba. Unsay ingon? Mura siya o kamura ko nga tabangan ko niya og kuan. Mabot ani nga panahon na. Unya katong una nga time dili siya ga support ana.
dili kay mga kasagad lang yun. Dayon karon murag lahi na. Lahi na gitsaro, tara mura naging okay na ang pamuyo. Sa may giubanan ba nimo pag-ampo ang inyong pagpamuyo? Medyo ubanan to, alisod mong gumugawas sa balay. Siya nang di kayo kasimba, kung ano naging ko ginoo. Muna'y pinaka-kuha nimo, sikretong sangkap nimo diya? Anak mo gina siya. Bisan uli kasimba, basta kung ano naging ginoo. Basin kuan pod, kanang, basin sige na po tagpangayo sa Ginoo, kabasko, wala na ipasalamat. Dili mo, pasalamat siya po bisan o gamay nga grasya. Di na malimtan, diba? Pero karon dako gyud kay ang pasalamat sa Ginoo ron. Dako gyud kay niabot mo ani sa kung panarbaho mo lahi ra sa una. Unsay imong pangandoy pa nga gusto pa nimo makabuot? Igo lang gud sa taon sa adlaw katulo, bati na. Ang eskwela sa mga bata. Maka-graduate ng pro. Medyo bahala lang high school lang basta kay maka-uman gyud ba. Kayahon. Sa makaya lang gud. Sige. Salamat kay sa imong pagkuan ha. Unsay pangalan gani? Si Jerpax. Jerpax, sige Jer. Unsa may akong may dalit ko nimo Jer? Unsa may kanta imong gusto? Good lang akong asawa. Sige. Good lang ko sa akong asawa nga tulog naman to siguro. Ayay, pero kung kuhiton to, mata ba to? Dili na siguro to. Kaya murag nga, paano to siya, gikapoy mo to siya. Nga, giyon sa day nimo, anong gikapoy mo to? Giyon sa nimo? Wala, paano mo to sa ilahan, uli ba? Tapos? Ang ako, yun, gusto ko mga kauban sa advertising. Na si Brad Dunax. O si Rutsan Luingas o si Dundi. Ahora to. Thank you. Salamat. Unsa na imong trabaho sa advertising? Kamo ang? Kami ang mga production. Meaning? Mga installer. Install dito sa mga kuan? Mga signage dito sa taas. Ikamoy mo sa lugar? No, nakasaka man tong dito sa may overpass. Katong lalaki nga ni saka sa overpass nga mo ambak unta. Dili na mawala. Ano to? Gamay ka kung nahuna sa kinabuhi. Sumambak man. Wa kabalo basin nimo tong barkada, wa ninyo gipapil sa pagsakasaka diyan. Okay lang. Basin co-worker ato ninyo ba nga ada nimo tong sakaw. Dito mo to kaila. Aliyog ko ha. Aliyog ko atiman atong imong co-worker. Salamat, Jer. Salamat po. Salamat. There you go mga migs. Ang atong caller for the night. Salamat kayo sa inyong paghatag o gamay nga mga pagtulunan ninyo sa inyong kinabuhi. Gina-share ninyo sa uban. Dako kay na tabang, no? Gamay lang na, pero dako na kaya siya nga tabang. For us to survive, for us to reach our dreams, kailangan gyud di ay nga napud tay support sa uban, di ba? Tama gyud na nga natay support sa atong labi na especially gyud sa atong mga loved ones. Ang partner gyud mismo ang pinakauna dapat nga encourage. Ayun na ninyo kalimti, no? Basin nawala na sa inyong una-una bitaw ang inyong role sa partner. Ang partner dili mga saba, but ang partner mag-encourage nga kaya nimo na, ganahan kay ko nga kuan, nakuha na nimo, proud kay ko sa imo. Nice na nga achievement nimo, imo siya tagan og reward, kanamay nga na. Things like that nga dili na siya pampakilig, but makapalanay na sa iyang heart, but then the more mas mabanded mo, di ba? Banded together gid mo nga na part ka sa iyang dreams, no? Nahimo kang part nga na-reach niya iyang dreams, di ba? Dako kay na nga kana bitong imong panghawakan. Kung ugaling sample na ay mag-arirong sa iya nga gwapo or gwapa na mag-arirong lugar sa iya, makaingon gid siya lahir gid to akong bana ba iki. Mo gid toy nakapa-encourage nako kung unsa ko karon, di ba? So niya na ka nga
Swerte na kay ko kay gitabangan ba ako ni siya sa una og di ba ako gid siya gisuportahan. Kung musugot siya ng lalaki, di gid siya suportahan ba pagwapo-gwapo na mangutot na sa iyang kwarta. Ana ang una-una di ba dayon. So parang proud ka sa imong self og nagsalig na pud ka sa imong confident na pud ka nga dili ka ni abiyaan kay ikaw man gid ang perfect nga partner. Ajay! Iyo pang suga, ajay! Anyways, wala na akong igon tayo mga Amelia. Tomorrow, ang atong Dear MOR is entitled #Dear MOR Sakit. Sakit or sakit? Ito na ang ating teaser for tomorrow mga migs. Dear MOR, sana maalala mo pa rin kung gaano kita kamahal, kung gaano ko kagusto na makasama ka. Araw-araw kong ipapakita sa'yo na sobra kong pinagsisisihan ang nagawa ko. Abangan mamaya sa Dear MOR. #Dear MOR Sakit. Ayay. Imbis na kalipay atong istoryahan karon ugma magstorya na putag sakit. Ang kasakit nga imong nadulot sa imong partner? Tomorrow na, ha? Alas 10 pa rin after mag-MOR University 2.0 nga magsugod sa alas 8 na siya magsugod. Alas 10 ang Dear MOR. This is Master Bopi saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong mga ilok, be. Sige na, be. Mukis na ko sa inyong ilok, be. Ay, glihok, be. Ready? Ready na? I love it. And I'll be leaving you with a quote. Gikan kini sa atong kwentong episode ni Catherine o Carl. #Dear MOR Believe. Ang tinuod nga kampyon gatuo o gasalig sa iyang kaugalingon. Labi na sa panahon na walay gatuo o gasalig kaniya.